Ikaduhang Bayanihan Field Center din sa Sugbo diha sa IEC Convention Center gipaningkamutan nga mahimo na o mahumana o maggamit wahing bahin ning bulana alang kini sa mga COVID patients nga dunay mild nga mga sintomas. Adunay report live si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, gitugaan sa project manager nga 50% na nga kompleto ang pagpatrabaho sa IEC Bayanihan Field Center. Giangko ni Engineer James Cabardo nga dali na alang kanilang pagtrabaho sa laing Bayanihan Field Center. Human matapos ang unang Bayanihan Field Center sa Sacred Heart School. Aduna kini 5 ka mga tunnel, dili paagi ang blower alang sa fresh air gikan sa mga centralized aircon sa IEC. O exhaust blower nga dunay negative pressure aron dili magtukyok sa sud ang coronavirus. Gisiguro sab kini nga dunay HEPA filter aron dili usab mabutang sa risgo ang komunidad palibot niini. Mabutangan kini og 130 kahigdaanan alang sa mga COVID patients ug dako usab nga luna alang sa kapahuwayan sa mga doktor ug nurse. From Sacred Heart, we learn our shortcomings. So this one is much bigger. We're using octa norms para dali. Dayon, we're just putting the same negative pressure for the tunnels. Aduna kini managlahi nga CR o kaliguanan alang sa mga pasyente o galang sa mga health workers. Usang entrance o exit alang sa mga health workers pagsiguro nga moagi gyud sila sa decontamination area. Didawdo na kini shower o pang-sterilize area. Gikan sa sayo sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi ang pagtrabaho niini aron mahuman kini sa labing daling panahon. Target nila nga sa sunod semana ma-turnover na kini ngadto sa Department of Health. We're hopeful nga kanang the virus will be out of our city, but this is a preparation na if comes to worst mudaghan jud siya. But this is just for level 1 nga kuan. Nahatagad og katumaran ng pagtukod sa Bayanihan Field Center uban sa paningkamot sa OPAV, DOH7, Cebu City Government, Archdiocese of Cebu ug mga pribadong mga tao ug kumpanya. Sa laing bahin, Bob, sa gihimo nga virtual conference karong hapon lang, gitugan sa OPAV, o banaw sab ang tulo ka mga yor dinhi sa Tri-Cities nga sa gihimo nga survey nga sa mga nagpositibo 80 kanila ang mga symptomatic o 20% ang mga adunay sintomas. Sinungdan nga nakadesisyon ang tulo ka mga yor sa Tri-Cities nga ipadayon gud ang paghimo sa mass testing ug sa rapid strategized testing. Bob? Thank you so much, Fem Marie Dumabok, sa imong live update.